Hi mga katiti. Na ang ako mga amiga katong si Gibiton ako i-shout out si Maring Berta Gutierrez, si Inday Paras. Mga amiga gyud nako ni mao ni adto naman sa Gabuyan magpista. Maonin na adire nalipay pag to kay lumita. Wa sila nako maingnan atong pag-birthday. Kay nagkabisi-bisi naman to. Gani maonin hinubon man ni sa ibaw si Loli Montero. Dato si Presidente Marcos na siguro na. Ano na yun yung mga teenager. Mga kaana. Magkita-kita. Ayahay mo dyan mo. Ayahay ngongin ito. Ayahay ngongin. Ayahay kayo. Siro. Ano masiro man? Basta nakayuta din ka masiro. Sama niyo takanon. Na may tanom. Oh, na may tanom. Mga anak. Risos. Lahi. Ga. Ugwayuta sa Balitan magbabognaw sa amin ka ng palit isa ditong pan ga. Og Di man ka magpalit og bugas. sa pa mga katik-tik. Ay, nagpalit ng nilo. Tinawa mo basta ka. Sabi naman. Hi mga katitik. Ibabainit ako ang akong mga bisita sa bugnawan isa kay Perting. Inita man diri sa mo ah. Basic ikan kuan kanang ikan sa Talaingon. Gikan sa dong. Gabuyan. Pinapos da kaya na. Kabuang kay kani sampan yung kas vlogger ba? Nakita na kayo isa nga. Nagsayo-sayo rin ko ba? Nagsayo ko niya kanya akong apoy. Kalimutan na inuman. Siya man ang gikuan. Basta naghahanap kayo yung kuan. Uy! Nakapot na sila yung naso. Uy! Tinuha na ako. Ba juga kalimutan to? Awaan. Mga natim sa mga. I-vlog ka ng anto ka sa YouTube kayo TikTok yung tagaporta. Wala na. Pag pusing-pusing mo dahil kaya maabot mo nag-Malaysia. Amiga ba kayo ni Marilo? April, dire oh. Ay, amiga nga ninang juda. Si Pridel Pen. Ninong niya. Si? Pridel, ba na? Ni Marilo? Oh. Last picture eh. Ba't to kay anak-anak isa sa cellphone o si Kuan ka? Nagkatataw sila. Nagkatataw sila. Oo. Takot kayo mga to. Malaysia? Sino magtanaw? Ah. Sasabaw ka lang dili kay nga kuan man dito Tagalog na Muslim. Sagaran tagsara may Pinoy. Dili ra bayan na kapit sila sa Sabah. Dito ba pugikan? Saba? Saba man siya. Siya mo Bang pagsama. ra na tawi-tawi ba ninong? Ano mo yan? Ikaw, ano mo yung basa? Doon pa. Ah, doon pa. Ako ay sus. Kanto lagi nahagkan ko na nagpabuan ko ato sa Butuan. Nangalit na pagpaghaw na hugat kay nagtrabaho mo ko sa karinderya. Nagsalikod ba siya sa parador. Pagsulod na ako kay inutan na ako ang plato. Kalit mo siya hawok. Na, ingaw ko nga, nabuak di magnabuhian. Kabayad yun siya kay pagkitan man akong Okay, hirap. karinderya. Ya, perti yun akong halo ka. Kay kaingon ko, kaingon maguni akong tatay nga. Basta kay pag-ulit ni maupat na kabuk ang tiil, pino pa kundong daw sa dawa. Yan daw ko nagtataron. Tubig buglis na matubig ko nung kanakan. Wa man ko kay balungan na apay diri sa ubos. Wa man ang mahal ka na diri buntis na. Madlog yung taon. Nagaman dili man kay pareha kanon nga. Bubayo mo imangita sa lati. Magpadapin tayo dito sa Prinsapa. Remit yun dayon ng mga buntis. Dito makuha ka, kaslon na isa ka. Bitaw tinudyo. No, kay maghinamin naman ng magkasabado kasal. Pagkagabi sa akong kulbaan naman ta ana paghubad sa bakos. Anak kurog-kurog na kag baki budal at sa bakos sa kursa. Para sa makita ninyo. Wow, Ang gagawin itong nauna, no? Basta kay kaslon ka nga, virgin ka. Mahadlok. Oo. Tulad po mga laki sa una, oy, di man ingon nga, kanang mahangyo dahil bugkolong ta. Halok raman.
Daghan pa ka. Yan ulo man. Daghan pa naapay ko ang permero. Saka mo sundo, naapay pamalay, naapay mo sundo, Oh, nasundalisa. kaduha. Oh, Tulo oy. na dito. Karon. Dali ra pa. Wa na sandulisa ay wa na Wala na. Sunggo na yun. sunggo da yan. Pilat pa kabuk anak dili pa niya nakasar. Ano nung bag man? Sunggo. Para dai Anong istorya. bag man? Para dai istorya ingon nga. Gabiin na sa Sabado. Manakasal gabiin na sa Sabado ba. Dugay na pa may mga bisita. Yun, dito sila nangatkat sila dito sa Paga. Nya katong mga balay lagi sa una kay mga gabok man dito may sila sa Paga. Mayon, dugay. Paga-paga. Dugay man pamanguli po di mo tawahan na dugay. Na sige sila ko nahugno man Paga di nangatagat sila. Duha nang daga ang bisita iyon dayon. Aw ni ara mo di pagpadagan sa tao di ay nawa na siya. Oy Monek, okay sa to. Muna. Dali na dire. Ah, Nakabubuan pa lang sa ano eh. Nga dahil nagtrabaho yan. Doon yun. Dayaman nila. Oo, kung kuan. Yan, kung kagibahin naman nila. Yan, yan na sila trabaho. Lai dito sa lai ikaw nang lori di ba ni agi puta na ba. Di man dali ta. Kunya akong baso. Sandulisa, Ay, pamalayan ikaw na ta yung ta. mga Ako rin nilo. Madok mo Pag-iwaya mo sa kung bonito. gamay tandawa. Luya ka o makainom? Hindi, makainom. Andan yung regulong din anak ka. Ako sa una ako pagbati marino kanang malipay na ko kakita mangat layo. ali. Karon lahi naman. Ya, ya. Magkita ta ang perme diha magpista sa Mm. nara dia ila. Kapay pa din din. Batay pareha magkita nag... May nang malaag po niyo panagsa ni si... Dito magkita dito sa Baganga. Lola. Nagkita ka sa ako sa pagkadalaga po natin. Guwapa man ni sa dalaga pa. Tayo siguro ng imong Pution ni nga. Kalibang. Guwapa kay- Kita man ko nimo. Katong suhoy ka dito maringa 1964. ug nakita ang pagkunin na nakita na good me. Siguro Yeah. pero wa magilag bining tong pagkasama di inting. Oo. Di ako, nakakita pagkadaan magsagusod ang imong labot ang laway niyo magtando. Piti yun ay gwapahan mo sa una. Ay, Magtando. Di mabugto. Gato ko diri bitaw dili ka magkuan si Mr. Bato. Oh. Oy, ingon ra siya. Minyo na mo presidente. Minyo na oy. Wa pa mi anak kay kuan man. Kanang ang amo diri pag kuan Wala, wala, magulangan. Dili man tamag agian sa una ba sa mga largo dre sa ito sentro Tingnan mo na ila. magkaila. Nangiding. Dagoy na si kuan Mr. Bato. Nakato ba dahil nila ni Kuan? Katong ibangag yung ulo ba si Kuan? Bilo. Sa Bilo. Sa bilo. Kadto na. Layo. Ingon niya. Tas. Doon ba mo ni Kuan? Nay? Ni chairman? Si Kuan ba? Di mana? Kaning chairman sa... Sa... Di tas kumbada ba? Kana sa GKK? Ah, si Mansyo. Ha? Idaro. Mansyo. Apelido ba? Parang para sa... Nampayaton ba? Tabok sa pa yung balay? Kuro. Insugyo sa? Kurbada man. Kumbada ba? Kanang nay barang... Nay GKK diya, siyang presidente. Presidente kasi. Oh. Sa GKK. Oo. Ay si Kuan. Karakay ba? Arnold. Dili man si... Ay, sige, alam na ko Kuan. Chairman pa namo sa among asosasyon na ba? Ay, si Virgilio Raxito. Oh, Virgilio Ay, Laksinto. sos, ginong anak si Laksinto. Lagi po rin. Puteng, Ah. Jowa. Oh, kailangan siya ni Papa ba? Ano di kailangan? Ah. Malapas. Nagkamigo man na sila kay Maingay Ikot na. ani. Chairman man Ay, namo na ba? mawapod ka itong maripotin kay. Ingon nag. Layo ra ni sila Daddy, dula no. daddy man, daddy may tawag nila itong. Agad dito sa Alayo ra. Daddy. Aman ni. Daddy. Likod sa inyo. Tangtangi isa ang yugo sa kabaho kay mamanmahaw na ta. Daddy yun. Oh, tabok sa pa. Ang kalulad likod sa inyo ha. Pero butan Oh, ito si sabungan sa una. Si Kuan to iya bana si. Sito, naladang lori. Kinsa? Banang nang putin Ba? ba? Sa bunga na ang amo dati. Sito. Inyo. Oh, Inyo. Di ang sabungan sa una. Patay na silang tulo, no? Patay na silang tulo. Oh, Wala na yung nabili siguro Dalina, sa si mga Putin, o si... mga manapas. Wala nang siya nabili. Si Kuan di ay Ito ba ito kanang kay ina. Sumaga ba? Puro mo siya na namatay. Uy, pa ba si nang ina?
Itong iyang bana sa Ang isa si Dolores man to. Ay, Bana Dolores, ana- si Dolores. Ang bana anak sa una Amoy ako pa sa uyuan. ina? Uyuan. Uy, pas nang ina. Buhi pa, uy. Si Kuan, patay naman to. Nanduin. Kaya na namatay si ina. Hiduin. Siguro, siguro. Duweng. Patay Namatay. na des doy. Wala, Dolores. wala ay, wala adiya buhi. Ang Si buhay. ako yung anak patay. Ang buhay mo yato Oh, sino ang istoryahan, ane. Oh, kana si Dolores, ang iyang bana Dolores. Termero si Ursolo. Ako itong, Apurbo. uyuan ako, suon to sa ako papa. Ah, si Apurbo? Saan mo di eh? Kami ko bang Oh, ako. dito si Kaglaglag. Di ba kinungdong ako nimo 1964 naminyo naman ko nilito no? Maka unsa man Dalaga pa ni. Dalaga pa. Kato. Bata, uy. Minyo na. Minyo na, uy. Unsa man ito iga ka minyo? Nag-aray ko diri sige ko kay magpabaili ko, magbailihan sa side to, kay dito ko Oh, kanilang oh. nasa Davao sa Bintong. Mao di ay. Nagmalagot ko mo. Dalaga palagi siya. Minyo na, wa pa may anak. Na mo nang pag-abot. Kay naa may bailihan, mo adto ko masaka ko sa opisina sa Manyalag. Magbalik ko kwarta kay magpatay nagsangina kay baili na. Mo di maabot Di ka man dito sa pwede masuko. ila norma dapit dahil lang nang meeting ba? Magsuri-suri man kato. Sorry, lagi kayo mamaligyan baluta. So, tinga ako Kaya katungkol. mag-ilog ang mupunit sa Wa pa imo man sa sa bayan. unang lami am niglawas. Na. Mag-ilog sa una. Baligyan buwak ko ilugan. Mag-ilog ba daw? Nangutana siya. Oh. Mag-ilog sa imo sa una sa bayan. Mag-ilog lagi. Una, Ako kuwan. mamayli sa una di jud ko Una, magpa-daplin. Kaya ang manguyod sa daplin lunlun hubog. Magpatunga jud ko kay ang kuan mga Wala nilog akong papa sa o. Wala ni pundot akong papa sa una sa imo. Bayan. Abot diri. Ha? Tuwa pa to, wa di man Hindi mo ito abotulong kay pamaili. Ay, di. O, itong Siya may pangaligo na. baili pa man to sa una dili man pareha karon nga. Disko. Ang disko maabutan pod kag sa imong pagkadilagan nga naay mga maldito nga mamailihay. Na katong sige baili sa daga dito sa amo si Alfonso Miranda man to. Baili kay pinamobok man lagi ka. Sige baili kay piit man ug pagod na sinina tunong na. Larang matunong man. Sige na baili ko. Kay wa man lagi ko masayod niya. Kung unsa godron sige dombol na mo magnaay gahi. Grabe na po na gaya Ispat. ko. Ispat dili kay kanang mga laki uban na ipa-off man daw kanang nang ilang buhi ipakanaog mo dito manaog mo mo ron. Onya, onya. Dili ipakuan diri sa ilang Oh. pre ko niya. Nya, kadugay na sige na kay ito o lagi ta ka ispat. Wala man yung nagbasa. Nagbasa man lagi niya. Oh. Ayun na po naglata ang battery. Ano mo na taon na may battery. Dala-dala ng ispat Oh. ang naglata mo di na battery. Ay kay ginugak ko. Dito ba ka nakahiring? Ignorante. Ano mo na malakabuhi o mangihi o sa dito git. Amo kawin niya to siya mo na minatay nga. Sa dilaga sa kapilian. Ha? O dili ko makaangay, o guyoron ko. Na, tamak-tamak ka na ako until aron di na ko guyoron sa sunod. Pero ako kantay ng gumadyo ko. Dugay ni ka nakahiring ato nga. Uy, may gahit ba? Ipaabot pa ning Oh. ang sang Oh. chit to chit. Chit. Nakasulay ko anak Nya. sa radyo. Duwa. Nya nana po kasi mong agtangkot. Sulin Ang ala nga maumay ko an. Laksi. Ang Lola lili lang. Baile og Tapuan ni sa kuha. Baile. Ito. nagkabamay ni ka? Wala. Siya mo mga ignorante ba sa una no? Kanang naminyo man na siya sa kuan kaning trabahante ba unya diha ra gud na siya sa kang Domingo pod in taon. Na pag kami nyo na niya gisagol po niya ang tinaba og liberty. Ay, liberty og. Ano ba? Ano sa sabi mo? Kasi gisago. Di ba din ay kauwaw kayo ang basay kayo ang diyan ka sila og liberty. Yan ito na dapat kay isang tawanan. Ganong gisago Victoria, Victoria manggod siya sa Lagi kay balon to. Oo. Kaon yung ni sa gulon. Di ija kisa gul liberty kina. Sunod ba na? Di mo na Ako kay na kauwaw. balik na to sa Manyalag ko sa Wala ka liberty sa og na pa. Tigil na. Ano walon? Wala lagi siya nasayo kay ingon ni nga sa gulon. Maitim. Nasa may pakanon.
Iya, ang gabay ka mong gipuy, ang gabay pa may Iska bukra iya sanina ko nangaligo siya gapahit sa anay. Imagine na di ko Sabi, di ko abot sa anay nga Malapit na, tayo. sa pagkaon Wa na sila sanina ko di ko. Iska bukra man nga. Kanang maurag maong ba igot na lang buntingon umusuot sa anak. Luoy bitaw. Luoy, oy. Ako Mas makakuan. grabe. Sila kayo na ilo manggulo. Mas grabe, me. Makakuan dito ba sa Mama, iyang sweet kuan? ko Dali kay sa si mama may sa inyo. ginikanan. Mama, sweet ko kay sa ilang ha. Si? Mana? Sa ilang kuan sila. Tulo sila kay igsuon. Kanang gibuhi lang bitaw Na, sa atong. ang naabay ko daw kuno kanang ginamos sa kataro. Labihan at kaban. Nya manguha gani si BT og kuan ginamos kay ipasud-an sa iya kin tayo mangod. Na maabtan gani sila bunal. Pang ginamos des kan pak sa baba. Kay man Ano yung kadaw ginamos? Ito sila sa Miminggo lagi. Di is edad. Si Idan, ko Sa sa baba. kuan. Tama. Mahal Ako yung inting. mamuhi lang ng edad. Oh, Di ato sila. Inahan ni Si Inting. Domingo, Naninting mo. Sinang ana may mantas Ito kung to, ang daog na ilang bana Domingo iniidad si manamon. iyang bana ba si Atsong. Atsong. Kana daw kuno si Sisi ang iyang mga hinalay ni laban magputo og sa atin nga kuan nus-nus ayan sanina. Oh, dito kay na sila. Daog na kami sa una jud. Daog-daog lagi mo. Daog-daog. Sila ay Miko. O, sila. Isa ray ang Nanana. sa nina. Ito na din yung ikaw. Ikaw ang lagi sa anay wala sa sanina. Ya, magsisinina, ginalan pa din ko. Kastigado mo sa trabaho no. Yun ang ana. Di, edad. Edad. Ah, Idan. edad. Katos edad. Edad, atong si man atong may man si edad. Yung mga anak mantas. Kanas na lang Isos, lagi. ito si Si Sing. Buhay pa ba si nang Marila Gray? Gusto katos Uy, bilang ato. na ada dia kay ito nakaano. Ya, di na Si? kaya. Kisa man? Landring ba? Di na kailad sa Salagre. Zalgo? Anong po? Idol po? anak ko ni Ana. Nang ana, igsoon ni si Sing. Oo. Magulang. Naka? Kuan ba? Inahan nila ni Store Monton. Ilagod inda. Nakakaindat siya kapoy. Noon ay perting mantasan nila sa una. Oy, Si. kano ba sila ng gagawin? Edad o si kuan. Nagkaroon ni sana Ayahay ayahay na na siya. siya. Siksi na sa Karon sana ayahay na siya. Itugo na nimo sa gula. Doon na kay nakaila naman siya tanan na naman ni siya Ano kay makaon. pension ano? Gamay ragod pero. Sabi ra, at least na ana. Sino, ikaw lang na kay pension lang. Na, Na, uy. Kanina ako ni. Trabante ba ito pagdilpin sa Manyalak Maria pati Alcantara no? 4 mil, gawang na lang 50 mag-5. Karon double maron. Oh, double man. Mahayan ni mo eh. Dugay na nakuha ang kuan. Ha? tura, pero merong si Mana. Magpasko lagi, wa na dun may Nga, ano. hindi, ang kuwag, ipundog na yung rasyon na yung kuwag. Wala ginamos. Ah, sa Pasko sino hindi pa. Yan, it's Hindi Ali raman ako gikuan. Kita kalitson ani karong bensin ko. mo pa. Kaya mo namang gikuha. Pasakta na na ako Wa gikuan. man ko di man ko Oo, ni mo kung dapat na kayo. Nanay, importante Ang kami. handa na ko bagong tuig. Sa manikera. Ah, New Year. Bangko sa daw. Tawanan. Ay mga katik-tik, maura tong among vlog. Naot nga malingaw mo pagtanaw. Kita ang Sa mga senior messenger. citizen. Amping mo kanunay. Bye-bye.